Aduna ka ba'y suliran nga nagumon karon sa imong galamhan nga dili nimong mapasan nga ikaw ra? Suwata ka na o gipada dinhi sa atong tulumanon. Handusan sa kagul-anan. Mga minugbong drama nga gikutlo gikan sa mga suwat nga gipada dinhi sa atong istasyon. Gibuhatan og drama aron masabtan sa daning mga bugoon. Handusanan sa kagul-anan. O karon ani ana ang inyong tigpasiog da. Kay ani ana ning bayuta. Ani anang bakla nga nanimaho og duga. Ani ana. Ani ana siya. Makmak mo mga talingan! Akong pakpakan! Higala mga suki natong tigpaminaw. Maayong hapon naman sab kaninyong tanan. Welcome naman usab kamo ni ining itong lanog kayo na itong programa nga makahurot sa inyong mga data. Ni anasad kining atong tulumanon nga naguluhan. Handusanan sa kagul-anan. Paboritong programa sa mga bayot nga gibulagan. Yes, mga pariente. Kamong mga naminaw sa inyong mga radyo, pwede kamong makatanaw din sa atong live. Kay live kita karon mga pariente, no? Live kita mga pariente nga mag-aasoy sa suliran. Nawala naman ko. Basta mauna na mga pariente, no? Katundo na yung mga problema diha. So good na ta, ha? Ato ng sugdan, ha? Abrihan na to ang sulat mga pariente. Okay, naabli na to ang sulat mga pariente. Diyan sulat, oh. Ayan. Diyan sulat mga pariente. Uy, Freedom Life man dining na adri di ay. Unsa ni ang Freedom Life, ha? Ani? Mga address man di ay ni dinhi sa Malandag na aday Freedom Life diri sa Malandag sa Purok Dama Noche. Oh, diri sa Malungon. Naapo diri sa Malaybalay sa R&Q Building sa Malaybalay City. Dinhi pud sa Mangagoy naapo di ay kuandri oh. Naapo di ay Freedom Life diri sa Rojas Street Mangagoy. Naa di si Charina Nulod. Unya diri sa Maramag naapo di ay sa second floor sa Bautista Building. Daghana gyud aning Freedom Life di ay oy. Naapo din sa New Corilla, naapo sa Purok 6, New Corilla, kang John Fitzgerald, Tihunira. Nabunturan naapo di ay sa Purok 1, second floor, sa Garino Building. Dinhi sa nabunturan pagkadaghan na di ay sa Freedom Life. Oy. Sa Panabo naapod gani o, si Hazel Magallanes diri sa second floor. Sa door 5 and 6 sa PG Realty. Aba, daghan-daghan po di ay ning Freedom Life gyud mga pariente oy. Okay, ingon din ni mga pariente sa atong sulat. Ingon din ni September 20. Ay, dili na 20. September 8, 2020. Dear Kuya Helen. Kuya Helen, maayong hapon kanimo unsa mang orasa na imong gibasa kining akong suwat suliran. Kuya, itago lang ko sa pangalan nga Ana May. Kuya, kining akong suliran lisod kaayo kuya para nako. Maong wa ko gyud damhang nga naminaw lang ko sa imo ah. Naka-decide na gyud ko nga magpadala kuya. Kay dili na gyud nako maagwanta ang kasakit. Kuya, doon ako'y bana. Doon ako'y bana, kuya. Nga itago lang nato sa pangalang Van Abaw. Usa ka milyonaryo, kuya. Gani sila ang tag-iya sa yuta nga giugmad o gitikad sa akong mga ginikanan. Naanasad ning ngalan nga anami, no? Kuan kay ning anami ba? Controversial kay ni. Gani, Kuya Helen. Usa ka adlaw mao kini ang gisulti sa akong mga ginikanan.
Mao ba, ma? Pa? Mao ka na. Muanhi sila din si Sir Banban. Katubang kababata nimo nga anak sa atong senyor. Muanhi sila din anami. First time man siguro karon nga makaanhi aning Banban. Kay mutan-aw din sa atong yuta. Unya, ma. Magunsa man ko, ana. Aw, manghugas ka. Ugunsa? O manghugas kag mga plato. Limpyohan mo kining bahay. Kay mauwaw ta. Maabot sila unya unsa niya unlang masulti nga ni kanato dinhi. Di ba dong? Tingog po diha dong usa man ka nga apil man ka ani atong drama. Oh, mau ka na, day. Maabot sila dinhi ni Banban, ni Sir Banban. Senyorito ang imong itawag, ha? O, pa. Senyorito, akong itawag nila. Oh, kay mao man ay mga tawag basta mga dato. Senyor. Abi na kog boss ang tawag pa. Basta mga dato. Dili gusto si senyorito nga tawgon og boss kay gigamit pud na ng mga sugarol og manok. Boss, bisag way kuan, bisag way kini ang asinda. Ang uban diha magmadam ang patawag og madam bisag way kuan katubahan madam gyud. Pa, Basta mo na senyorito, senyor og senyorito mao imong ikuan, ha? sige pa. O sige, mao na ka na nga akong itugon nimo. Ugma, muanhin na to sila. Mao na itong buhaton, manglimpyo kita din sa itong bahay. Oy, importante kayo, ha? Og, mao na siguro to. Mao na lang to ang akong masulti. Mao gamay raman akong part aning drama. 2,000 years later. Tuod man, kuya. Excited kaayo ko, kuya. Nga, makita sa ako ay boss ko yan, sa among amo. Abi ganin ako kung sa klase nga panghugas ang gisulti ni mama. Tuod man, kuya. Mao kining panghita po. Uy, senyorito, maayong adlaw nimo senyor. Ay, ngadlaw ni Monyor. Oh, good morning to you also. Ay, Nyor, wag ko makasulti dayon kay nalimot ko sa script niya. Pero, Nyor, lingkod din Nyor, lingkod din niyo. Salamat kayo. Noong nang. It's been a while nga wala tanyo magkita. Sukat pati sa bahay. Lagi, tinuod ka na Nyor. Istorya sa buday. Storya dia pungkol ka. Nyor, pagkakwapo, pagkaambunga naman kahit ni Monyor. Salamat kayo kung mao ka na, no? Salamat kayo. Nya. Ano Pietro, kumusta naman din sa kayutaan? Ay, okay kayo dong. Nyorito, pagka tulo ka bulan, kanunay murimit me, unya mag-harvest niya murimit me. Asa man ninyong gipagaling ang inyong mga humay? Asa man ninyong gibaligya diri noy? Dito mi kang kapitan Alex Sebastian. Mao ba? Pwede bang isuroy ko nimo sa dinhi sa kayutaan? Pwede kayo, resoroy ta ka. Apat sa dili pa nyo, ako yung ipilaila dahil nako akong anak di ay. Ako anak si Anami. Good morning, senyorito. Good morning, pod. Mao ba ni katong imong anak sa una nga kababata na ko, nang? Mauni siya dong. Og single pa baya na dong. Oh, mama sad, uy. Single pa day, pareha day mi. Nyorito, mas maayo pa siguro nga sa dili pa ta maglakaw mo kuan. Lakaw sa kayutaan, mas maayo pa siguro nga magkuan ko siguro ta. Mga oras magmerinda o na ta, kay daghan magdurian nga harvest karon. Oh, kung mamayo ka na.
Sige, mangaon kita. Subayan na to ng durian. Day. Day, ano may andam ang mga prutas, day. Dito ta sa punuan sa dakong mangga, kaya naaman dito lingkuranan. Opa, sige, ako ang damon. Excuse me nyo rito. One eternity later. Kuya Helen, na-starstruck yun ko sa iyang kagwapo, kuya. Hamis ka siyag panit, kuya, pertig yung hamisa. Hamis kay mura siya Koreano, kuya ba? Tanaw ni mo, kuya, no, murag Koreano ka, hamis. Halata kayo nga dato kay kuya, limpyo ka ayog now, limpyo ka ayog liog, anak gani kuya. Limpyo ka ayog kuko. Nindo maayo kay manamit kuya, anak kay anak senyorito kuya. Senyorito Van Van Abaw. Gani kuya. Sa wala pa sila nanguli, doon na gyoy tsansa kuya nga giduol ko niya og nakigistorya siya kanako og mao kining mga panghita po. Ano, May? Oy, nyo rito. Oh, ganun mang muramang kag nakitag multo. I'm sorry. Sorry kay nyo rito ha. Mauamagod ka mo. Kung sa may kawawa ni mo na ko ba? Anyway, I have some questions for you. Ano sa manak nyo rito? Nakahuman ka ba sa pag-eskwela? College level ko nyo rito pero wapa ko makaman. Kaya nga naman. Abdan man sa pandemic. Okay. Nagkato ka na ba sa bahay? Ha? Para ba nyo rito? Di ay. Oh, well, wala ba yung masukunin mo kung sometimes i-invite ka dito? Like, halimbawa doon ay party dito, ana. Sure. Pero, uban ako akong parents nyo rito kay mauwaman ko. Di ka kinanglan mauwaw. Mananghid lang ko nila nyo rito. Kaya nga naman. Mananghid lang ko para tagaansap ko pamasahe ni mama. Yan na kinanglan ka pa masahe. Ipasugat ka sa akong BMW 320D. E90 series. Nyo rito. Ipasugat ka. Ay kabalaka niya na. Ipasugat ka din. Sa may ganahan mo nga pasugat sa mo. SUV, ganahan ka? Nyor. Basta anita ka ha? Wala ba yung masuko nyo rito? Masuko? Walay masuko, okay? Walay masuko kay nagbulag na misa akong uyab nga si Joy Maka. Nyo rito? Dili ka ba malain kung doon ako'y ipangutanan nimo? Medyo personal lang. Oh, sure. Unsa man ang personal na imong gipasabot? Sure ka? Dili ka malain nyo rito? Dili lagi ko malain. Sulti ko. Unsa man na kung kaya na kong tubagon? Kuan. Unsa nga sabon ang imong gigamit nyo nung nihamis mo na imong panit? Well, dili lang kay Santon Plus. Nagamit sab ko og nag-inom sab ko og DTX 500. Mo na akong gigamit nako. Mao ba nyo rito? Sige lang, kung aron makasuway pug ka. Palitan ti ka pag magkita ta dito pohon. Salamat nyo rito ha. Basta ha, akong sultin na ko daan mama nimo nga patuon ti ka sa balay kung sa manggaling. Okay nyo. Walay problema. Kuya Helen, grabe kuya ang haba ng hair ko, gyud. Kuya, murag, di lang ako ma-express ang akong kalipay. Unsa ba kuya, murag fairy tale kaayo kuya ba nga ang akong gwapo kaayo na kong amo, gi-invite ko. Niya ipasugat pag yugo kuya kay Beamer man di siya kuya, uy. Abigin ako kuya kung ipasugat niya sa akong Ferrari, murag dili man pwede ang Ferrari kuya kay dagan libaong man to among lugar, oy. Ana gani kuya. Kuya wala gyud ma abtan og mga pila ka adlaw. Natingala na lang ko kuya nga gipasugat ko niya didto. Gipasugat ko niya di sa among balay kuya. Ug mao kini mga panghitabo. Kakulba ba ni uy?
Nganong gipanhi magyugo sa balay ninyo rito? Ablihan ko ng pertahan. Oh, here you go. Hi. Nya rito. Good afternoon. Good afternoon. Lingkod. Nya rito. Pagganindot silang bahay. Lingkod. Malingkod ko niya. Nya rito. Nabay ba mga parents din Wala nga mga parents. Tuwa karon sila sa Korea. Miduaw sila. Naglaag sila karon dito. Miduaw sila dito sa among mga paryente. Okay. Senyorito Banban, sa may hinungdan nga nung gipanih ko ni mo dinhi. Doon na ka ba'y pagkiksultihan? Doon na ba'y sa ang akong mga parents? Well, igipanhin ta ka din sa mga importante kay mga butang. Unsa ka na? Nakul ba na hinuon ko daw? Unang pangutanan ako nimo. Open-minded ka ba? Open-minded? Unsa may isulti na ako? Basig malain siya kung musulti ko nga konservative ko. Dili ba ako konservative, ha? Wala ka magkatubag. Sultihi ko, open-minded ka ba? Oo. Open-minded ba ako niyo rito? Kung mao ka na, gusto kong i-invite ka sa among networking. Unsa? Doon naman ko yung networking akong giapilan. Maong gipanhi ta ka din Kung open-minded ka. Well, dagang kag matunan, dagang kag makuha, dagang kag benefits. Din O siguro kung kuha mo, mag-istorya na ta. Sige niyo rito kung mauna. Okay, kung mo na. Dire ta mag-istorya ta dire sa kuan. Istorya ta dire sa balkoni, sa balkonita. Kuya Helen, wala ko maka-appeal sa iyang networking kuya tungod kay ang nahitabo kuya, wala man kuya ipang down sa ilahang kuya. Dako man di kay kuya, tag 12,000 man di ay. 12,000 ang ilahang kuya, pag pa-enroll niya. Unsa man to ilahang, oy Marta Yulit raman to ilahang ginetworking kuya. Lahi ko no to nga Marta Yulit. Kuya, pila may dagan sa istorya. Nagkasuod kay mi ni Senyorito Banban. Ug mao kini ang mga paghitabo kuya. Nagkauyab gayud kami. Gani kuya, wala madugay. Sa among pagkauyab, gipatubang ni kasi ang ginikanan ug mao kini mga hitabo. Gusto na mong mahibawan ni kami ni Mama ni Banban nga sigurado ka ba nining inyong giapilan karon nga relasyon? Senyor, I'm sorry kayo. Ay kabalak ka. Wala ko mabalaka nga ikaw ang gipili ni Banban. Tungod kay nakita ko usab nga ikaw gwapa, hubag pod kayo ka, sexy. Doon na po ko'y mga kailang nga anami nga mga hubag pod kayo. Ambot nga nun basta anami hubag man kayo, no? Doon na ko'y nakailang nga anami kulon, hubag pod kayo. O sige, kumaw ka na. Patawag ko ang yung ginikanan, umuwanto kami na to. Aron nga hisgutan na to sa imayo. Hisgutan na to kining tanan. Salamat kayo, sir. Pa? Okay lang ba ka ninyo nga siya akong gipili? Wala ka na problema. Sumala sa gikaingon ko na iho. Kana tungod kay na ka na mumpod sa hamto nga pangidaron. O gani nagpadagang ka sa imong negosyo nga networking. Og maayo sad kayo ang dagan.
Busa, ako magaingon anak nga panahon na usab nga aron nga mahimutang nakamong duha. So suportado ko ikaw. 2 weeks later. Kuya, nahitabo. Nga managin mi kasal. Malipayon kaayo ko kuya sa tinuod lang. Murag yun og kog Cinderella kuya, dream come true kayo para nako. Hilabihan kay nako kalipay kuya. Og mao kini mga panghita po. Ay. Gikaboy ka ba sa tong kasal karon? Wa man. Kumaw ka na. Ay, dini. Malipayon kay ko nga. Finally. Maako ka na gyud. Tinuod ka. Oh. Ay, dini. Nyarito. Ito ay lang kog dawgag nyo rito. Ako na imong bana karon. Unsa may itawag ko? Tawagan lang kog baby babe. Baby babe? Taas man. Ay, pagbuot. Mao na ni pinakamayo. Okay, baby babe. Baby babe. Kalamin sa imong haw ka, baby babe. Gusto pa ni mo? Sige. Gusto ni mo din hidipita? Hindi ako. Baby babe. Baby babe. Babe. Baby. Kagilo ka. Ang gilo kaya, baby babe. Gini. Baby babe. Gini. Dihadap kita. Ayaw. Ayaw undangi, please. Don't stop it. Don't stop it, please. Please. Don't stop it. Ready ka? Sige. Teka lang. Don't stop it. Don't stop. Yamite. Yamite. Baby, babe. Babe. Sige pa. Okay, diha lang. Okay, diha ada pita. Diha ada pita, sige. Oh, kana. Kana, gyud. Pika. Diha ada pita. Baby. Grabe. Hindi na ko Grabe, babe. Sige pa, balik-balikan, babe. Balik-balikan. Balik-balikan, di hadapit. Kana. Yun. Babe. Gani kuya, himo na tong mubo ang story kuya. Malipayon kaayo ko kauban sa akong dato kaayo na kong uyab kuya, nga si Van Van. To make the story short, kuya, nakatulog yun dayon mi og anak. Kay grabe man kay siya, durimi ang anak kuya. Wala pa kay nag-usa ka tuig akong anak. Tuan na sad. Gani kuya, pag-abot sa tulo na ako ka anak kuya, murag akong nabantayan nga lahi na kaayo siya kuya. Lahi na kaayo ang akong bana. Aron yung masabtan maukini. Oh. Apa ka mahuman diha? Sorry kayo kay maupay paghimo sa mga bata. Maupay gipatuog pa nako. Ba na problema ni mo diha? Kibaw ka nga doon na tayo lakaw? Katangaa po ni mo, oy!
gitawag ko ni mong tanga. Unsa man di? Dili bra tanga na ngari klaseng babae. Kay ba nga dula tayo lakawan, di patulugan na ng mga bata. Babe, dili mo guding anak ka sa iyon. Gana ka sayon sa mong katanga mo. Pues, kailang ngayon ka mang dako. Ayaw nag-uban ha. Babe, nakailis na ko. Ayaw nag-uban. Nagkagidlay lang ng dagway mo. Magkadi ka mahuman ng mga Diyan ka na. One eternity later. Sa may problema mo, nganong naghilak ka man. Oo eh. Doon na kay bunog diha sa imong mga mata ug sa imong mga bukton. Ma. Ug sa kinitabo, kinsay nagbunog nimo? Di ba na kong banban, ma? Unsa? Basi po nung nagtinanga ka pod. Hangtod ba ikaw, ma? Inganasab ka na ko. Sa senyorito, buutan ka nga pagkatao mo. Masay makabuutan aning nitabo na ko, ma. Ayaw pagsulti di anak. Ayaw dauta ang imong bana, anami. Ma, Taro nga ha. Kay ikaw baya na pa'y pagkasuplada, gid baya sab ka. naon sa mong kamaoy. Ako man imong anak, ako imong labanan. Wa ko, mulaban ninyong duha. Pero si Sir Banban, maayo ka tong tao. O, siguro napungot na ko to kanimo, maunang tubag-tubag siguro ka kay mo tubag-tubag pud baya ka nako. Ma, ay pastila nimo. Dili na maayong buhaton nimo ha. Tarungan na basig mapahawa tayo noon din sa yuta nga atong gitikan. Ma, Basta, tarunga ka na. Dili ka na maayo ng imong giikwa. Babaye ka gud, magpaubos ka sa imong bana. ma. Ay, pastil na di mo. Kunhon pa may tanimo nga nakailaman in taong ko sa imong batasan, baan mabugka. Kuya Helen, grabe kuya, uy. Grabe nga kalbaryo kuya. Nigawas yun ang batasan sa akong bana nga si Banban kuya. Nigawas ang ilan niyang batasan. Nagsalig kay Dato kuya. Gani. Abi na ko walay makakita sa akong kaguolog problema kuya. Ug mao kining mahitabo kuya. Ma'am. Asa man tamo adto karon, ma'am? Bisag asa tamo ato karon. Bisag asa tamo ato, Rinaldo. Ma'am. Sige na. Palargahan na ang sakyanan. Bisag asa sa mo ito. Ma'am. Nakita ko nga murag dako kag problema. Rinaldo. Dugay na ma'am taod-taod na ko. Nga nakakita sa inyong problema ni Sir Banban. Ako ma'am, gamay pa si Sir Banban. Nakailan ako anak, driver na ko din eh. O nagtubo ka ng bataa. Nga dili gud maayo ang batasan. Rinaldo. Pastilan ma'am. Naluoy ko nimo. Naluoy kay ko nimo ma'am. Pero, unsa may angay na kong buhaton, ipatulpo ka na ko ni. Ayaw na ipatulmo mamoy. Ulaw kay na. Ipatulpo nimo. MGS na lang na ma'am. Rinaldo. Basta ma'am, maluoy kay ko nimo ma'am. Pero sige lang, mangitatag pamaagi ma'am. Mangitatag pamaagi. Kuya Helen, ako lang gigidadahan ako ang akong suliran, kuya. Gani gi-enjoy lang ako sa mga bata ang akong problema. Ga-chat-chat lang ko, kuya. Kanya mag-tiktok-tiktok lang ko. Samtang akong bana nga si Banban busy sa ilang networking, kuya. Maligya na sila haplas, kuya, nga makaayo ko, makasiksi ko nung haplas, nga makaayo ko noong mga piang. Wala damha, kuya, nga. Nakauyab ko, kuya. Og usa ka higingalan og Rafi Blanco kuya.
nga maoy kanunay nako nga maistorya sa Facebook kuya. Wala na ko dama nga na late ako nakarealize nga na fall in love na di ko ni Rafi Blanco kuya. Gani subo kay nga palandungon. Anten og mga pipila ka mga bulan among relasyon kuya. Ni Rafi malipayon kaayo ko niya kuya. Ug anam-anam nga nalimtan ko ang mga kaguol nga gihimo sa akong bana. Gani usa kadlaw ni anak kuya. Kasi nanawag. Hello? Hello, good afternoon. Gikan kita sa St. Luke's Hospital. This is this a Mrs. Abaw? Oh, yes. Ma'am, imo pambana si Sir Van Abaw? Oh, ako. Ngayon nasayod ka man. Mamang ko'y mabasa diri sa script, ma'am. Imo ko na siyang bana. Oh, mao ba? Pero nga naman. Ma'am, ang imong bana, I'm sorry to tell you, ma'am. Doawa siya din sa hospital dayon, ma'am. Tungod kay naapili siya sa usa ka vehicular accident. Unsa? O sige. Mana ko karon dayon na. Kuya Helen, nadisgrasya ka din taong kuya. Gani sa tudan dugay nakamata ang akong bana nga si Van Van kuya. Kaya naigo man ang iyang ulo. Gani, sa dihang nakamata na siya, gitawagan ako sa doktor kuya. Sa mga taga-hospital nga ipaduaw na siya. Tungod kay, wa naman kumubantay dito kuya kay wa na ko ganahi gani. Kung mao kini ang mga panghitabo. Siya. Kumusta naman ang... Kumusta na ang paminaw mo? Oo. Niaga. Oh, kumusta naman? Okay lang. Ikaw, kumusta ka naman? Himala ning tawanan ng kumusta na ako. Ikaw, kumusta ka na? Ikaw mo yung akong kumusta. Okay lang ko. Medyo sakit lang ang paminaw pero okay na ko. Kumusta ang mga bata? Okay naman. Himala ng utana sa mga bata. Tawad na ko ng kamata. Mga duwa na kadlaw. Oh, doon na day ka kaadlaw nagkamata? May ka nakamata ka pa. Ha? Kaduha na akong kinabuhi, di ba? Oh, kaduha na ginagawa ni mong kinabuhi. Tinuod na. Gigunita niya ako mga kamata. Love, Uy, himala ang gitawag ko niya, love. love. Sayod ko nga. Daghan kay mga pagkulang ni mo. Nakasulti ang amaw. Di na ko kinanglan pa mo explain. Ang word lang nga mga ako masulti karon mao nga. Mangayo kog sorry ni mo. Sorry for what? Sa mga daghang mga saha nga nahimo ko. Wow. I'm sorry. Matod pa sa doktor. Taas-taas pa mga panahon nga makalakaw ko na ko. Unsa? Dili ta ka mamahay kung makauna-una ka sa pagbiya na ko nining akong sitwasyon. Ambot lang kung makaya ko pa bang mabuhi. Nining akong kahimtang karon. Pero sa dili pa ako mamatay, gusto kong mangayo ni mong sorry. Ang gusto ko nga, bisan pag mawa ako nining kalibutan, imo na ako mapasaylo. Ban. Pasaylo ako. Nasayod ko nga, bitter kay ko ni mo niya itong mga niyaking panahon. Sayod ko nga napasakitan ka sa dagang mga higayon. Karoon ka pa nakasulti ni Ana. I'm sorry. Again, I'm sorry. Okay lang kung dili mo madawat. Okay lang, ha? It will take time, alright? Ang importante, pasaylo ako. Ban. Kuya Helen, karoon na ako sa kalibog. Maayo ko yaon sa'yo angay na kong buhaton. Kay,
Karon sa panahon nga nahigugmay noong kong Rafi, kuya. Karon pa naabot. Inausap og nagbago siya, kuya. Kuya, unsa man ang angay na kong buhaton? Pasayloon ko ba, kuya, o makigbalik ko? Maayong buot sa akong banang, wala naman ko nahigugma niya. Ngadto na ko ni Rafi nahigugma. Kuya, tabangi og tambagi ko ninyo. Inyong magtatampo. Anami. Well, mga paryente, inyong nadunggan ang suwat ni Anami, taas kaayo. Hapit na gani ang atong oras. O, unsa may masulti ninyo, aber? Unsa man, ha? Doon na may mga tambag diha, ala, tambag na mo. Pagdali mo, kay, wala na oras. Pasayluan na, oy. Imo baya ng bana, matod pa, ni Rot Villaros. Pili imong bana, oy, kay kung mga tukang rapi, adulteros ka na. Matod pa ni Aldrin Loyola. Samtang ingon ni Rinaldo Navarro, akong tambag anak, kang Randy ka. Ingon ni, kinsa man yung magsigig tawag sa to, oh my goodness. Ito lang i-block mga paryente kay magpatawag ani atong giyaw-yaw pa ta diri mga paryente, no? Sige. So, sa may matambag sa uban, pasayluan na ingon ni Bongbong, pasayluan na bisan unsaon nimo bana gyapon na nimo. Don't be selfish from Kasuga sa Kidapawan. Ingon ni Joy Maka Anami, si Banban kay lami kaayo mo gabas og boses. Makahilak pud tag baligis anak kuya oy from Mabina, ingon ni Jason Ilya. Ayaw padala sa imong biga Anami kay may nagbago pasayloan. Ako lang makatambag, ingon ni Jai Boy, ikatambag dili niya biyaan iyang bana kay bag-o na, nagbago naman pasayloan. Di ako na mo tambag, bi, kay wala antay oras. Day, Anami, ang akong maayong matambag nimo. Kinsa ka ba, day, nga dili makapasaylong ato sa imong isig katawo. Hinoon, dili na ko ma-judge, day, kay kung unsa sab ang kasakit, nga imong gibati na itong higayuna sa diyang nakigrelasyon ka pa or nakigtagad pa nimo ang imong bana nga si Banban. Well, day, dili ta maka-judge kanimo, pero ang akong mas maayong matambag nimo iampo na sa Ginoo, day. Una, tagaan kaniya o tagaan ka sa Ginoo og strong gyud no nga faith diha kaniya aron nga dili ka makasala sa inyong kaminyoon. Ikaduha, iampo sab nimo nga mabalik ang imuhang pagbati ngadto ni Banban. Aron nga magmalipayon mo kay nagbag-o naman siya, di ba? Nagbag-o na siya. Iampo nga makigbalik nga maging okay na ang tanan-tanan. Kinsa ka good tao ra ka nga makasala pod Anami, no? Di na ko mo tambag nimo, di na ko mo suggest nimo ngadto pa sa laing tao kay dako ka ng problema Anami og dako ka ng sala, no? Busa nang hinaot ko nga limpyo ang atong pagtambag diha nimo. Nang hinaot ko nga klaro ang atong mga tambag diha nimo, no? Anonymous ang tanan, ha? It anonymous nga dili nimo biyaan ang imong bana. Kung makapasaylo na ay naamoy anak matod pa ni Charlie Kuyuka. Sige. So salamat kaayo day Anami sa imuhang pagpadala og suwat dinhi sa ito ang tulumanon. Handusanan sa Kagul-ana.